Naon garo ta? Naon ta? Ha? Peter. Pwede mo tanaw sa inyong mino? Kaya ron magkapili mig nami nga sudan? Mino? Di na kinahanglan. Ano mo deserve magkawag lami? Wala ko'y bahala sa inyo ang order. Gulon na ko, basiyaran na ako sa inyong mga dagway. Tira. Oh, sa man eh. Wala bagay sa inyong mga dagway. Dili ka buok niya. Kulang pa yun, dili pa yun na mo gusto ang sudan. Kana ra. O magyapon, order magmahalon. Dili mo mo kabayan. Ah, pwede mga tubig. Tubig, Buha ka baso. Oh, isa naman li ka baso ni. Duha. Ano haman me? Sakto nga ramo kay kapoy kay manghugas. Dili lagi bugnaw. Ngita ba din magbugnaw? Mamahalon ang bugnaw. Anday mo rip sa inyo ha. Manggay mo rip sa inyo ha. Kana ra, bagay ra man na sa inyo ha. San? San yung itira nga magbut-buot na may nun sa tong gusto? So, pag inom na to niya, isa ka baso. Ayun, sige, ano? Saan yung item nga? Di man gusto kong gihatag sa mua. Huwag may lamig nga sudan. Nagbut-buot na mahinoon. Napay tubig, dili bugnaw. Isa pa yung kabaso gihatag. Imbis na mamili tag nindot nga sudan, turon na gihatag. Nagyon na yun. But-buot na mahinoon sa mong gusto. Kami mo tayo customer. Ako na yung baso, kay isa may gihatag. Saan yung sudan ka? Ano? Paano pa man siguro? Salin man siguro na eh. But-buot na mahinoon. Gagahin naman. Dali, apudan eh. Gusto mo nga klase, ba't mo nga gaya? Asa man nagkikuha ng tumiga nga mo na magikan sa kanal? Asa man yung tubig nga? Di pa bugnaw niya. Parang pait-pait. Dessert ta, dessert. Kam, mulai ka, sige dessert to ka. Kam, ito. Peter! Nawag na pud sa katuyo ani. Siya to. Kuhaan may mag-order mi o dessert ba? Amoy cake diha o maha magha. Ha? Order mo dessert. Kaapod ka mo? Ay na, igapon mo kabayad. Ako na'y bahala sa inyo. Na ako'y mga tagpison nito nga ma-dessert. Ganang mo, ako na'y bahala sa inyo. Tututan nga maha o cake atong gusto. Gani, saan nga waiter ka rin eh? May pagbutan ng haon ka rin. But-buot na mahinoon. Sir, dahil dessert. Sa man eh. Bobot man nga kindi. Dessert man ang bangita. Maha o cake man, unta. Kana ra. Ay na mo pangandoy pagmahal. Di mangyapon mo ka-afford. Wala mo ituyo, ay mulakaw na ko. Tayo sabi. At tuwa imuhang manager, Bek. Isuyaw sa namo. Manager? Tuwa sa kaw. Oh, paabot. Dali. Ito na mo ni guys. Kaya din ako eh. Uy sir, yung hapon sir. Oh, yung hapon. Sir? Oh, may ang tagiya diri. Ha? Oh. Ano sa'yo problema sir? Patay karon. Kaniya rin may sige lait-lait sa mga waiter diri. Kaniya pa mitri ba? Magbut-buot mino sa mga order. Uy. Sir, pasok po ako sir. Lumoy ka sir. Sige na. Sir. Okay na to. Basta sunod ha. Ayaw na to kusba yung pamatasan ha. Sir, Lain kay kag batasan ba?
Sir, sorry kayo sir. Salamat kayo sir ha. Para makabawi ko ninyo sir, ako'y bahala sa inyong mga sakay sa tricycle. Tricycle? Oh, tricycle. Ano day? Ano yung now? Makasakyanan? Tanawa raw may batasan. Sa may desisyon mo to. Lain mo sa batasan, mamagyapon sa otro. Wala ko'y mahimo yun. Tanggalon na nang ginako diritso. Tara. Lakaw ta.